Closed doors, I'm a fool for your love. Hi guys, this is Jerry Morinti, ang probinsyanong Agusanon but friendly Bayoganon. Guys, mga tumikaron ni Dodong sa overview sa pasulod sa Santa Irene nga gamay. So mula agmi dito at least mautanaw ta dito sa view gamay. Although di naman siya totally makita yun na to ang tibok Bayogan, pero okay gapon siya tan-aw, labi nag mangit-ngit na gamay. Try na to kung maklaro ba sa ato camera. So see you later guys. So magmotor kami dito tuod karon mo ato dito ah. Ha. Nara si Ja, si Bunso. Ang si Renz, ang hilakon. Hilakon kay si Renz nga bata, ambot na lang dyan. Baraway adlaw nga di mong hilak. Dako man, focus man. Saan man? Tanawar si Casio, yung gitawag si Lia. Nagdupa-dupa pa. Ha, dako agit akong agtang. Ang agtang ginako inyo makita. Ta. Asa nang para si Lasa, oy? Baby! Ay, Lia! Hi, Lia! Tanong ta. Himit si Jingjing. Pwede ram. Bye-bye! Say! Hi. Hi. Bye-bye. Manglaag sa overview. Mga bata, oh. Mayang nga ba tayo ni motor daw? Pinakalit man. Hi. Vegetarian na po ano? Vegan restaurant. Sabore ta mo agi karon. Sa pasulod na ta sabore karon. Bibo na yung Bayugan. Daghan mga restaurant, mga social na restaurant. So napansin ako diri ako bago hay man ko diri kasulod. So nanay daghan. Daga nag-development ang Bayugan. So city na jud ang Bayugan. Bibo nagsugod. Guys, pasensya na ha. Wala ko naka-helmet kay sara mong helmet eh. Orbada na ni dong. Hoy. Stola. Kurbada na rin among motor. Kusog lagi na siya mulugnot nga motor. O kanang mo kuandong. Kasi tawag yan eh. Yan na gini siya. Kusog. Kalit pa kayo. Pinakalit ba? Kadong di ka manghawid. Timing ganyan. Ma, transfer na ko dres to. Okay, dre ko maghawid kay pabor mas makapangusog akong tuo nga kamot. Saan naman ni dre? Ala dre makaniagi to. Here, what it is. Sige, diretso. Guys, ano guys, Bayugan. Kasulod na ta sa Santa Irene nga gamay. Here we are.
better dahil ni kung di rin ako gibutang ang camera kaysa ganina. Mas pabor paghawid na ako ganina, kapit ko na hagbong ganina. Wala man, wala. Hawi lang sa kamot. Balhin sa kabila, balhin, lipat-lipat kay hawi. Daghan siguro yung mga mga dito aron dong no. Oh. Daghay tao dito ron. Nasa naglaitan, lamester. Ha? Nasa naglaitan, lamester. Pwede. Daghan naman ka nito, Bel. Wow, marit sa may kalaitan karon. Kato ka mamaester, amo bisitahon na laghapit. Maguna lang sa kalaitan siguro no. Kaya pa may overview karon. Ha? Kaya di pa man nato makita, kay ngit hayag pa man. Pagbalik na lang mo sa modito na ng kalaitan. Wow, makadto sa kalaitan o pinakalit di ini mahon. Ano mga padulong og overview oh. Kini nga mga nanggi motor, overview po daw ni padulong. Uy, nanay murag country subdivision. Bibo-bibo na po dahil diri sa Santa Irene man diri na dong no. Santa Irene na nga gamay, bibo-bibo na po dahil diri oh. Nanay murag mga subdivision po dahil diri bag-o. Kaya nagabibo na po ang Santa Irene nga gamay. Ahak, na 2 bars. Nakalimot kong dalas ako extra battery. Kung cellphone na ganito naman. Sana daw kayo pamaluba. Ay, nana, dagan na kita ay. Overview guys, oh. So mana dire ang overview, dire ta mo kapit unya. Padulong na ni sa 5 na po di dire. 5 na po ni dire nung na. Oh, size. Kuba magkakada size. Ha? Kuba. Guba dire ang kalsada? Unya sa man na to. And also the road is under repair. Tugnaw. Guys, ako sa iyo ako kamera tapos iyon ako balik pag nanami sa kalaitan na kay basi malubat ko. Basta hindi na ara. Hapit na mi kalaitan na ni dai dire. Dagkong tamban sa isintang gilo. Kalaitan na ni. We're home. Murag taga kalaitan ba? We're home. Taga kalaitan. Sana natin sa kalaitan guys. Abot na ta. Sana natin sa reaction ni Mama Esther. Kalit raman nga pagbisita na mo ba? So muna ni ang sapa sa kalaitan guys. Tulay. Ahak, nalubat man akong kamera guys. So cellphone na akong gigamit karon. Sayang, nalubat. Nakalimot mo kong dala sa kukuan. Sa akong kitag ini. Extra battery. Cellphone na akong gigamit karon. Inig-break ba ini itong dili ba sa mukuan? Dili ba mo kalit o kakuan? Dilat ng pantry akay simentado ng pasada dali. Nanata sa tungod sa balay ni Mama Esther na na to ang siya reaction. Nabot ko pinakalit dali doon. Dodong. Ay natin. Yes na ako. Tudlo na to karon. Wala ko kabalo kung asang balay ni Mama Esther ko. Kini aba. Mano? Ayo. Ayo! Hoy. Hey! Wah! Kamu mandi ay ni. Mula ko naman sa overview, niya pagkahuman, hayag pa mga otong niya namin nga. Nana si Nana mo dito na nataka Mama Esther. Nag-vlog-vlog pa lagi ko nalubat. Isak-sak.
Ay, wala mo po ko nagdalag charger. Kaya ako ang charger. Pwede. Dili, pwede. Cameraman eh. Oh. Kung saan magkatrima? Ikaw, Reza? Oo, nainig ka na si Inday. Si Linda. Ah. Pwede. Mama Esther. Ah, si Mama Esther. Ay, kaila. At may glitch manok kay. Wala namin na to dahil hapit dito sa overview kay. Di naman kayo maklaro dito Nya. Basta kay di na kayo siya klaro kay dagko na mga palkata ba. Gamay na lang ang makita ni mga views. Mga view. So namin diri sa Atbang sa Santiago sa una. Kasi pangalan ini dito. Dali may nagpalit og glitch manok. Nagulat ako kay nagpasinsilyo kay wa siya sukli. Og nalubat na ang akong kamera daytoon. So man may panihapon guys. Itong lechon manok among sa danog kinilaw nga tamban. Ako karon sa tindahan. Pinipuli guys. Cheers may nagbantay tibok adlaw. Kaya namlastar ko dito sa among kwarto. Kay kuan kubot kaayo ay ginawa kay piot kaayo ba. So karong adlaw ra jud ko na human kay sugod kahapon namlastar man mig hapon. Manimig panihapon pod. Balik. Manimig panihapon guys. So maura to, pasensya na wala na ako napakita ang overview sa inyo nga actually nindot kila diha og gabi kay makita man nimo ang mga lights sa bayugan. Pero kaso manggod ko na kay mga palkata dito, gamay na lang ang imong makita. So mo tong pag-agi na mo ning minor man mi dito, nakita na ko nga gamay na lang. Mo tong diana na lang ko nga moderate na lang tadong. So mo to ni diretso mi tapos mo na din to nagpalit mi glitchan manok tas diretso na mi sa balay. So more to guys, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Please tap the notification bell para ma-notified ka sa mga upload pa na ako nga video. Bye.